Mayong butang mga bata, ako din si Teacher Maymay ang inyong magtutudlo sa unang ang-ang. Ang atong leksyon karon bahin sa ang pungway. Unsa tuod ning pungway? Mao kini ang mga pulong nga naghulagway sama sa tao, banana, butang, lugar o panghitabo. Ang pungway gipailan niini ang color. Itom, dalag, lunhaw. Ang gatas kay puti. Ang pungway nga gigamit sa pahiyag kay puti. Mao kini ang nagulagway sa gatas. Puti. Forma sama sa lingin, kwadrado, kasing-kasing. Lingin ang buwan. Ang lingin mao ang nagulagway sa buwan. Kanon, sama sa upat, puno, ug daghan. Anang litay, puno ang tubig sa balde. Ang puno ang nagulagway sa tubig. Sama sa gidakon, naapod siya'y dako o gamay. Ang kahoy kay dako. Ang dako ang nagulagway sa kahoy. Naapod siya'y temperatura, sama sa bugnaw o init. Ang init ang kalayo. Ang init ang nagulagway sa kalayo. Grano, naapod siya'y hait o hamis. Humok ang habon. Ang humok ang nagulagway sa habon. Sulayan nato. Isulti ang sakto nga pungway nga gigamit sa pahayag. Ang buhok ni Mira kay kulot. Unsa nga pungway ang gigamit sa pahayag? Ang saktong tubag kay kulot. Insakto ka. Ang bulak kay pula. Unsa nga hulagway ang gigamit? Ang insaktong tubag kay pula. Insakto ang inyong tubag. Ang sili kay halang. Unsa nga pungway ang gigamit sa pahayag? Ang insaktong tubag kay halang. Insakto ka. Limpyo ang plato. Unsa nga pungway ang gigamit? Ang insaktong tubag kay limpyo. Insakto ka. Si Berto kay tambok. Unsa nga pungway ang gigamit sa pahayag? Ang insaktong tubag kay tambok. Insakto ka. Maayo mga bata, kung nasakto niyo ang ating leksyon karon. Sa susunod na pod nga leksyon.